For sure gipapulan mo sa tilapia, pantat og kasili. Maong nagpasuba mi para manguha og kabibi. Sabayan pag isda nga mga agat. Og kilaw nun nga tamilok nga murag wati. Ako, di madaoy murag wati. Sa lagbahas na mo ba nga? Kuan, nundog na Marinong DJ. Sige mo bahas nga Dars, Marinong DJ oh. Marinong DJ! Wee! Yo, what's up mga parikoy? May aga kaniyang tanan diya. Taon-taon na po itong waka-upload ba? Okay, nagdala-dala na po itong ay, di naman di panchim bago itong dapat parikoy. Siyempre, na natay bag. Chuy kayo na, water resistant gapon. San pag mag-uwan, magbagyo. Safety kayo itong gamit diya. Napalit din ako sa Shopee parikoy. Maunang pangasalang tindahan ka nang nasa screen. Huwag kung gusto mag 200 pesos discount, gamit lang ang code nga AppSpeedy dong. Ayaw dong. Huwag kay ready naman ta. Manguha sa taglukay nga makaon. Dari lukay nga makaon. Na ay, mura makag just now. Mauni ang lukay nga makaon. Joke rabi ta parikoy. Ang tawagan sa mga pako. Baw kahon sa pangalan na sa inyo ha. Nindot kini siya isagol sa sinabaw parikoy. Mao na ang ipuli na to sa hagunoy. Napula naman siguro maghagunoy. Aw ari na patas lukay. Labu nga po ninda pita eh. Kuya man pud kay makasugat ta direk hanlukay. Aw yayay. Inganara na pagpangita o. Murag nangitag kakawa. Og sa dihang akong kagwapo man ako nakitaan. Ayaw po. Og mao na ning tanan namong kuha parikoy. Grabe dyan si Minggoy. Hasta sa pako swerte kayo. Ako gamay kuha siya daghan kayo. Isuot na siguro po niyang habak nga panties yang asawa ba. Grabe man gud swerte ah. Balik na tato sa kuan. Og kay ready naman tanan natong gamit. Automatic adto na ta. Abyuhog magic ko. Naana dayta sa atong destination parikoy. Og sa diha naklimta na pud ang tubig ug ang atong tambal sa uhaw. Unsa ni man ang tambal sa uhaw? Nanapod ka mura kag just now. Tuba ba nakalimta na pud nato. Pero onya ra na tuba. Magkasa tag tubig diri sa Encanto Water Refilling Station. Kanina ikatulo na natong branch. Nindot gyapon diri kay gikan sa bukid ba para makaingon mon nga mainom ni awatong imnon. Kasag tubig mo ino eh. Akad ni naabot ng kita sa atong destination parikoy. Ari ta silaw sa kalubian parikoy para kung uhawon ta. Amo sa karata. Murag kahibaw siguro sila nga ari mga spot ba. Giandaman naman kog sa bitanan. Biuha sa tong bag parikoy. Palit na mo. Mao ni atong sauman unya parikoy. Grabe pod ka tin-aw. Atak na ta parikoy. Sa pay dugayan. Manguha ta danog ka bibi parikoy. Panagana ba kung way makuhang isda. Mao ni siya ka bibi parikoy. Lami kay ni tunuan. Nya tong parisan atong lokay ba. Huwag diri daghan nagkuha si Minggoy TV. Aw safety na atong paniud to ani. Huwag syempre di pwedeng wata isda ni. Kisi-kisi kuha na pong Minggoy TV oh. Kisi Mga gati ang panganan ni sa mga parikoy. Comment down below kung sa'y panganan ni sa inyo ha. Huwag diri sa unahan, wala pang giti nakitaan. Huwag kayo naman tayo na ispatan nga uwang, awatong gitirahan. Wama na igo parikoy, balalua eh. Huwag diri sa unahan, nakakuha na pong mga gat si Minggoy TV. Kisi-kisi na pong mga gat oh. Secure na kayo sabaw na to ani. mga gat. Huwag diri sa unahan, kay wala naman tayo nakitaan. Aw kaning tamilong atong panghimungtan. Mani wati. Lasa na. Lami ko na kayo ingos Minggoy TV. Pero para nako, di madaoy murag wati. Di ani halom na po do. Grabe Minggoy TV oh. Huwag mao na imporma sa tamilog parikoy kung bago namang hinulbot. Luura tanaw noy. Kaon na po wati oh. Lu. Kuyaw ni Minggoy. Yaw. Di kaya oy. Bilib po niya kung kauban parikoy oh. Way balibad po do. Lo, kaon wati dul. Huwag mao na tanan namong kuang tamilog parikoy. Sila ragigilapian ani ba? Ako ani, grabe ng luura. Huwag before mi magluto sa mong kuha parikoy. Hinaw na sa may balik. Huwag mauna ng tanan mong kuha parikoy. Kabibiray daghan. May na lang ni duha ka isda. Pang sabaw ba? Minus isda sa suba parikoy basta adlawan. Ug di aragyo itong tubaw. Wala na nakalimtan. Sige mo, magbahas na mo nga. Sa lagbahas na mo ba nga? Kuan, nundog na Marinong DJ. Sige mo, magbahas nga Dars, Marinong DJ oh. Marinong DJ! Wee! Intro. Hi guys. Takubay niya. Hi guys, sige. Takubay kamera na, play. Hi guys. Kaya ay, Marinong DJ na. Okay, wala bang takadalag baso. Amo diskarte na putag baso para makatagay tani. Pads kayoy. Huwarag tuba. Sa gula gamay tuyo. Murag ni inom tag sosa ani eh. Huwag ato sa basag na magtagay sila diha kay maghikay ta. Mao na itong gamiton nga kalan parikoy. Kung nakas TikTok nagtanaw, i-click ra ng yellow basket diha. Ato ra ng balahag butin, imo ra ng pasudla gas, nya imo ra pindutong kilid parikoy para musika. Ato dayon takangag kanon parikoy. Kuban, ablihan, luto na. Huwag diri nagkudkod pud akong kauban para ituno sa atong sudan. Gamit gyapon nato ang kaguran nga kita ray naa sa tibuok kalibutan. Maglata sa tagpako kay atong gamog salad. Okay nalata naman na atong haunon. Punya atong pulihag kabibi nga ginataan. Biu gyapon ang saan oy. Ato ra nang itsag mga lamas. Huwag itakang din na sa atong kalan nga kinakusgan. Ato ra nang timplag bitsin sang kilo, asin 2 ka kilo. Ayaw na lang ipakaon.
Nya patungan dayog isda. Apaits na kay na. Og ato na punong uturhag tuno para na sa baw ba. Og iluno day ng pako. Okay kayo. Og ato ra ng takubag sang adlaw nya luto na dayon. Ato ra ng haunon plus tada dayon. Ato ra ng angay-angayon para makahigop ang uban ba. Lamias ka bibyo. Kandusan og sabaw. Impas na pong bahaw. Og syempre pasalamat sa tas Ginoo before ta mga on. Salamat, thank you. Amen. Hab-hab dayon. Abha mga barikoy. Hindi nga na pong tapag, oh. Silaw tatod, oh. Are ta. Unas. Isda ba kay durak buok. Katag sa katiil. Ayan. Gupag sabaw. Dala. Dati. Tilaw ng bibi kapag utilaw ni. Gamay kayo. Nga, tatod. Yay. Kana takatilaw ni. Lami ko ng puti ko no. Challenge. Yay. Ne. Ayan. Uy, tayo. Ayaw, nabuba. Okay na. Okay na lang. Ano pa tas takbo be? Maui. Goods kayo. Oh, come on. Sinaw ang agi ay. Aging minggoy ay. Pusa. Pahilis dahil tagtuba. Lamia eh.